everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Ay sama ka, karnero, nga kilaog sa mabangis nga mga hayop. Uy, miliho kang iyang mga kamot. Inanay mibuka ang iyang mga mata. Miliraw sa palibot ang iyang mga mata. Diyos ko, nabalikan na si Nining sa iyang panlimot. Oh, kumusta agaw, Warden? Dahuman ko na pag-profile ang tanang mga prospect si Rapyo. Ug may usa nga napuno sa grupo, Kinsa agaw? ang bangag sa ilong nga si alias Atid. Katug nag-operate sa bukirang bahin agaw? Husto ka. Ug ana da kay moduwa si Atid. Gumikan kay ladla na kay siya siyang area. Gumikan kay permanenteng busog ang mga tugyan sa balaod. Pero nadakpan ang gyapon siya gumikan sa iyang kadanghag. Nga sa ato pa agaw, usa na sab siya sa mga players nato. Ipatawag karon dayon sila si alias Haputkam, si Ritmar, ug si Atid. Ug ang babaeng binilanggo nga si Kitang. Warden, Sugdan na nato ang tanan si Rapyo. Let the game begin. patik agaw! Patik! Ayaw lang una pagbarog, Parts Nining. Pahuway lang una. Iko lang siyang mitutok na ako. Parts Nining, kumusta ka na? Parts, okay ka lang? Mita siya pagbalik. Pero, huwag yapon ko niya tumaga. Nga nung magkani siya. Pahuway lang una, Parts Nining, nga. Pahibawon ko na ang doktor nga nabalikan ka na sa panimot. Dinhi ka una, ha? Mau ka na, doktor. Nabalikan na siya sa panimuot. Oh, uy, kitsa maron. Kadiyo, doktor, kay magsusi ko. Magsusi ko ni Bart Nini. Magdali ko. Diyos ko, wala si Bart Nini. Asa man diya siya. Doktor! Walang pasyente! Wala siya sa kwarto! Tabangi ko ninyo, doktor! Tabangi! Diyos ko! Huwag nila na maatis pati. Nakakawas na ko sa ospital. Ay, magkapatuong yung mata. Nga nung midagat man siya palayo. Sige dong, patay mo lang sa pagtuyok ng syudad. Ayaw ka malaka, may kwarta ko. Mubayad ko nimo.
Doon na lagi ko'y gipangita. Sir, Matod sa doktor, posibleng kaapektahan ang panguna-una ni Nining kumikan sa trauma sa sabat sa iyang o. Diyos ko, baka nga nabo ang si Nining naapektahan ang iyang pangutok tungod sa sabat sa pinusinan sa iyang o. Nalipay na unta ko nga nabalikan siya sa panimuot. Pero, Ginoo, di lang unta. Di lang unta. Abdi na portan. Day natin, gusto makisulti ni mo si Warden. Dayon, atid. Lingkod. Siguro, mahibong kag dako kung anong gipatawag ko ikaw. Doon ako'y i-offer ni mo, atid. Una ka siguro kung di ka gimabalipan din. Tungod kay mabulahan ka. Bangag sa ilong. Tuwa na sa atin, Warden. Agaw. Ibalik ko na siya. Good. Ang tanan nga gi-profile ni mo wa gyoy na malibad. O subay sa imong mando nga tagsa-tagsaon sila sa pagdadinhi sa imong opisina o nabati ko gyud ang tanan, agaw. Gusto kes lang mo duwa sa butang din sa suod, si Rapio. Wagi usang ni balibad nila agaw. Puros dalipay sa imong offer. Bangag sa ilong! Sinugdana na sa itong kabulahanan, jail officer si Rapio. Pero agaw, naibuong lang ko. Nganong gitagsa-tagsa pa man nimos pagpaan ni sila sa atid. Haupot kam, si Ritmar og kitang. Na, mabaw kapag kayo si Rapio. Mabaw Wa pa di mo maapas ang akong tumong o toyo. Wa lagi agaw, wagi. Bangag sa ilong! Kana tungod kay di ko gusto nga mabaniog nga ako'y utok ning tanan. Muod itong tasatagsa mo silang gibauran daan agaw. Na kung mabulyaso kinahanglan ilang angkunon, ugway pangani mo nga mulutaw. Oras ka doon ay mabulilyaso. Nibisan kinsa sila. Ilubong kong buhi. Katapusan na lang yun ng tuyok dong. Kung dili pa gani nato makita ang akong gipangita, manaog na lang ko sa imong taksi. Wasa magyud ka paingon si Pats Nining. Oh, Ginoo ko. Oh! Hunog to! Hunog! Hunog kayo to! Hunog! Si Pats Nining ka na! Sayang, neneng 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 sayang. Hunog! Hunog ka! Oy, yan nagtiguan sa mukan! Dali! Dali! Pauli na ta! Dali! Dali, Barts! Pauli na ta! Dali! Dali na, Barts Nining. Niya na tas atong lipuyan. Dali, kuyong na ko. O, sige lang, sige lang. Upan lang ako. Dali, dali, Barts. Gutom dahil ka, Barts Nining. Sige, kaon niya ng paano-paano. Daghana, kaon pag yun, kaon. Dahil tapog yun ang akong kalugan. Nalisuan si Pati siyang pangutong katarong. Nayabang ang iyang huna-huna. Pagkagwapa naman niya. Pagkapangis sa imong kapalaran niya. Kaluon niyang tanong.
Sama siya sa usa ka inosente nga wa gyud siya kalimutan sa nahitabo niya. Di mahimong makapalayo si Arsenio dinhi kay binuangan siya o bibiayon lang sa katilingbang maot. Gusto, ato na ako'y kadina sa iro ng akong kitaguan sa una. Kadong kadina ni pandangan na matay. Gamiton ko kanto. Gini. Pats nini, kauna nga ay kabalaka. Buhaton ko ni para sa imong kaayuhan. Ha? O sige, kaon lang diya. Kaon lang. Ikandado kong iyang til. Paselo ako, Patnito. Ikaw, di din ako gusto, pero kinahanglan. Sige, kalibot. Apas, biaan taon na ka. Ulakaw sa ko. Problema ta. Mong, kinahanglan, makita kong kabuyan. Sige, manglimpia butas pa ko, Pat. Niyan ako sa akong pwesto sa siras. Sir! Ma'am! Limpia butas mo diha. Sir! Limpia butas, sir! Shine! Shoe shine, sir! Ma'am! Limpia butas! Doon na lang dyan ko sa asiras. Naba ko si Parts Putol. Makaagi na ba dyan ko siyang pwesto na? Bahala na. Hindi ko magpakita niya. Naiupas pa ko niya. Matabo ko sa pikastan. Parsina! Parts! Ayaw pagdagan! Maksinsulti pag kunin mo! Ayaw pang doon ako! Niabas ko ni mo! Parts! Parsina! Parts! Parts! Wala siya makasunod ako. Lukawa, we. Nagkit-anoong ko niya da. May kalit kimigunit sa akong kamot! Ekpan dyan na yun. Police! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.